Pinagi sa Barangay Tero! Gipasidunggan ang mga kababayan-an gikan sa persons with disabilities sector sa syudad sa Sugbo atol sa pagsaulog sa Women's Disability Day karong adlaw, Marso 17, tuig 2025. Giumol ang maong kalihukan sa Cebu City Government uban ang nagkadaiyang women's groups sama sa Philippine Commission on Women ug ang Cebu City Women and Family Affairs Commission aron mahatagan og pagtagad ang mga kababayan-an gikan sa minority group. Amo ni siyang gihiusa para makita sa atong katawan nga bisan pa sa amo ang mga kapansanan, pwede ming mo arise above the blow. Importante yun ni siya kayo, ma'am, kay to enhance amo or to empower sa mga PWD women. Dili lang women nga walay kapansanan or women nga kanang empowered na sila pareha sa kanang wa joy kuan ba gubin nga sila ra ni kuan, pero PWD is PWD biya. So murag maubos ilahang dignidad kung babae sila nya what like acknowledge. So we have to support ani PWD women. Gipaambit sa Federation President sa Cebu City PWD Youth Federation, Jocelyn Lesol, nga angay nga magkahiusa og ma-empower ang mga PWD tungod sila kabahin sa komunidad. Amo lang ipaabot sa tanang mga kababayan nga mga person with disability, we are part of the society. Dili ta angay mutago atong ipaila nga naata magkahiusa ta. Kung naghiusa man ang insakto og tiil, much more pa kita ilabi na karon nga nakita sa city government ang pagsuporta para sa mga kababayan nga dunay kapansanan. Aduna sa mga kalihukan nga giandam ang organisasyon sama sa soap making activity, bingo sosyal, lakbay aral, uban pang mga barangay activities sa 80 ka barangay sa Sugbo. Pinaagi sa maong programa, tingo ka sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga mahatagan og pagtagad ang mga kababayan-an, ilabi na ang adunay mga disability, tungod kay sila og kita kabahin og adunay papel sa atong katilingban. Kini si Johannes Malinog, alang sa My TV Cebu.